man, mga ona mo. Panggutom nam kamo, karina usa man. Pareha na imong mga bisita. Bisita mo kana sila. Dili na mo usa man, karina. Ini nakakon siya to. Analin tasyo ha. Sige lang, gutom man ta ka. Nya na lang gunang kaon gud. Ay, sorry sa tas imong tuyo. Ay. Uy, ay na gud. Nya na lang kaon, naka madamot ang kaon. Gutom. Ay, kuan. Sige na. Oh. Unsa may istorya nimo ba? Himingaw ka na ko nung. Pwede na kong mingawa, miss you po. Nya na lang kaon. Wala di. Ikaw ba? Gutom mong tobo, imo gimpugnon. Pwede mga ang sata. Nya na lagi ng kaon sa may tuyo gud. Hoy! Sukli na di. Ay, sukli na. Wa! Bay go na ang ganahan ka. Todo lang kay lubok. Dali na ka. Tukat. Gapa. Ay, natukan akong kauban. Soup drinks ko, no? Yat, ati man na yat. Tagay soup drinks. Palo, yung taon na eh. Sali na to kaslo. Tagay ati. Ting, Maghuwat oy, tubig raw, ay soft drinks. ikaw lang nga kung magkayo. Buhatan ko. Oh, ikaw imna na, pagdali. palasyo. Din, ikaw. Mineral eh. Mineral. Ano man, ganang ka soft drinks, ay soft drinks. Mineral rin na siya. Basi tubig di grape ha. Di oy, mineral, klaro ana oh. Dari na. Higugma alam ko. Sama sa akong pagigugma diha kanimo. O isaad ko kanimo! Nga dili ko ikaw pahilakon. Kung mahitabo mo lang gani na nga dunay luhang matagak sa imong mga mata. Kana! Bunga sa atong pagminahalay. Nga gisaw ang tang duha. Pagdali oy, dali na nagkaon, lamya na. Lamya. Dili ko ikaw paplansahon, palabhon, og labaw sa tanan. Dili ko ikaw palungagon. Ay, way bugas! Uway buga. Mao di na siya pikoy karina. Sunod mabalik ito din ako mapa. Daw to bisita kay na kay kauban. Na ko kay kaon, ngita pag soft drinks. So ito kay kata yung soft drinks sa bawkas. Ako nan karina. Bala to siya. Nya si pikoy nya para nimo ganahan jud ka ato. Inga good nimo good. Ganahan ka ato kabati atong naw. Gaupaw lang agi ato niya. Di ako sunod mo, ari ganito sunod, di adyo ko, magpaari din nga. Kakaskas hanggang sa make-up, mahal pa kaya akong ipalit anak. Para ni mo, para magwapa lang ka, para ni Pikoy. Ngigang ko niya. Sunod, di adyo ko mo dawat jud. Timanin na ka rin na. Unya, uyab na mo. Dili pa. Kay wa man matiwas, kay gibulabog man tang iyang kuyog. Sagdi lang mo, balik bitaw to siya. Kung sa'yo mo balik. Mo balik pa ganito, bahala ka. Bura na ba to gwapo? Unya, imo jud tong sugton. Ako pa nimo dito nimo sugton. Bura ba to gwapo? Pikoy. Pikoy. Ay, hindi mo mula po. Ay, ano nga, pag-ingon ako, diga.
di ka palungagon. Sakit ko, may bukas. Nya. Uri ay, ikaw lay kaon. Kasi ikaw kakaon. Hmm? Di ako dyan. Sige to. Ano yung kita? Wa makita. Di, naluoy ko nung wakay kaon. Wah, ay, tato. Lamat kayo. Oh. Iba pa sana. Grabe natin, boy. Bagay, wag ka Uy, magtikin. Akman! Ha? Ito man nagida. Kamu ba gipatawon? Nya pa dadon. Ari na. Ano Taon mo ari. Kuling ko. Ikaw, ikaw. Dugaya ninyo dali ari. Wala. Ah, pwede mo eh. Ang taon mo ay. Ano da pag mo ari gani mo. Di mo magda. Makauwa mo lang ka eh. Wala eh. Oh, pare, wag sa kamukha. Wala kayo mo. Kuya gikos gawas be. Ha? Nga naman? Oh, gusto ko kong tita, pat nga si Tibrinda. O sige, go. Uy, Nay, nga naman, Nay. Ngita ko ni Brenda. Mau sa mo to dito sa gawas, Noy. Gusto ko mong tita nga pat nga sa Tibrinda sa gawas. Ang nakahatag na mong down payment siyang tatay ra ba? Ah, sige, Noy. Kuya, kung na mo, Noy. Sige. Kabilaw din sila sermon ako ganina. Tuong ka sila. Atrasan ako sila. Napangga yun, Muslim ba? Amawa, kiyon sa man din mo. Mangutan na kagiunsa nako. Kabalo na ka ug unsa ko mangisog. Unsa ko masuko. Muna lison sa mga taong barako. Tuo ka sila atrasan sila nako. Asa man na si Suling? Suling! Suling! Sir? Kahibaw kag unsay na itabo ni Pikoy. Ha? Ikaw ba makoy ba? Wa kay katungod unsay buhaton ni Sulin. Iyahanang kinabuhi. Total daga man ni si Sulin, wa kay labot ana ngano. Masuko man jud kang naay buhaton si Sulin sa gawas. Nga iyaha man na, kalipay man na niya. Ang imong buhat, ang pagsweldo ra niya. Oh, bitaw. Pagsildo ka. Ano man day? Ang sweldo niya, gitag-gitagin ako. Giutang nako. Up to date ko mabayad sa iyang sweldo. Ang ako lang, gitipinsaan ako. Kay simba ko og madisgrasya. Mubugot ang tiyan. Unya, makatubag ka sa ginikanan? Ha? Di ka bali-baliho kasaba nila? Kay wa ka kabantay? Wa ko kabantay? Maunay ako. Maunay akong concern niya. Busa ikaw, di ka magtinanga. Unsay tinanga? Nagtinarong ni si Suling sa buhat sa balay. Nagtinarong ni siya dirig limpyo. Watay katungod nga mangilabot ang unsay ang buhaton sa gawas. Iyan ang kalipay. Ug labot pasad, watay labot ikaw ug ako ni Suling unsay buhaton niya sa gawas. Iyan ang kalipay. Magbuot man ka unsay buhaton ni Suling. Unsa man jud makoy? Dugay na kung nagduda nimo ha. Unsa nakagusto kang Suling na? Ikaw ba? Naana sa ka? Nagsilos sa ka? O sa may pagtanaw din mo nako? Giubsa na lang ka nako? O sa man Suling? Naa kay na matikdan nga naibog ko nimo? Tubaga Suling. Tubaga na yung ipangutana. Way panalipod ha. Tarong ang tubag unsa ning pangutana. Wala man good ma'am. Ang ako lang good ma'am. Kay si sir, grabe kay mudag sir mo na ako. Wala ko kasabot, ambot ngano. Unsa man?
Diskontinto pag yung gasto pag ni Suling. Gusto pag yun nimo sa pug-on og maayo para mutugan yun siya. Ikaw lang yun. Hugaw kay kaguna-huna. Sige Suling, basta mauna to itong sabot ha. Tarungan ng trabaho diri sa balay. Kung ikaw makoy, pasag din na si Suling ha. Wala kay katungod sa buhaton niya. Oh, di na ko magilabot ana. Ug unsay problema niya, bahala siya. Ug ikaw, ug unsay problema nimo, financial ug unsa, ay na ko sampita ha. Ana sampit niya. Bahala na mo diha.